Rone Ampo. Speaking of our gospel, nagisgot ni may tungod sa babala ni Kristo to his disciples. Yung na nang iyang mga tinunan sa inyong pag-alagad nako, tutusun mo. Kabalo mo anong daghang scam because of the sugar-coated statements of the scammers, of the owners of that scam company. Nga kung mo invest ka og 100,000, after how many months it will become 150,000, it will become 200,000, it will multiply times 2. Kinsa may di mainganyo ana nga kita sakim bayata if you talk about money. Look at yourself. Mabita ng uban, mugamble o gambling, bahalag way klarong income, tungod kay gustos lang mo earn og dako, di na maghago. Right? Inganita ka meticulous or we are very much attracted to whatever offers in our society. Pero kabalo mo, si Kristo in Matthew chapter 4 was tempted 3 times, ingon ang Yahweh. Himuan ang panang bato. Okay, kita kung gigutom ka. Yung si Kristo, di mabuhi ang tao sa panra, kundi sa pungs Ginoo. Matthew 4:4. Ingon si ang Yahweh, o Jesus, lukso kay sapnayon kas imong mga anghel. Unya, mingon na po ng Yawa, luhod, ihatag ko kanimo ang kalibutan o sorpisyo ng sa Yawa during this moment. Kay iyang giklaim nga iya ang kalibutan, although God created it. Mao ni ang tinod. Pero si Kristo, wala gilin taon, mahaylo na itong sugar-coated statements of the devil. Pero kita, pag ufiran galita o dako nga returns para mo invest ka, dakong interest, dako nga profits, sayon kayo ta ilaron. Sayon kayo kuwaon ang atong approval, ang atong acceptance. O tanang uban, ibalita na lang nga minilyon ang luses o ila pa nang gihatag sa mga kabus. Tapos lang pa. Or else ila nang gisifty sa mga ligong institutions like banko or whatever nga mga insurances sa stock market. Tatak na gid ba? Or sa mga kooperatiba, ila tong i-invest ato para mutubo. People, daganato na biktima tungod ani mga sugar-coated statements. Even women are victims of the men nga nindot kaayo musulti. Grabe kaayo ang mga pulong makapadani. Nagi mga talakinan nga maayo kaayo sa gitawag natong courtship. If they are courting a certain woman, kining mga lalakiha, dali kaayong makakonvince, bisag ibutang ato ego raging dagway sa human standard. Pero may bulong ta, grabe ang gitawag natong aura sa pagkonvince sa babae. Garay-garayan lang niya, after all, kumana ang tanan, hilak ang babae kay gitalikdan sa dayon. Ngano tungod kay ang babae na biktima sa pasalig. Nganong ako manigisulti ninyo? Tungod kay si Kristo dili ingana sa iyang mga tinunan. Although in Matthew chapter 19, Jesus said, sa inyong pagsunod sa kuwa, gantihan mo, tagaan mo daghang pamilya, kaptangan, bahandi, and you will be with me in eternity. You will sit with me in paradise. Mauni ang iyang pasalig sa Matthew 19:29, o ang tanan nga bibiya sa lang balay mga igsuon, amahan, inahan, mga anak, mga uma, tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatus kapilo
ugatagan pagid siyag kinabuhing dayon apan daghan sa naguna karon maulahi ug daghan sa lay karon mahiuna. Although ang Ginoo nagpasalig that all his disciples and those who followed him will inherit the kingdom, but in our gospel we can notice the opposite. Why? Ingon si Kristo, kamo nag-alagad sa guwa, lutuson mo, taralon mo, patyon mo, bugnoon mo, latuson mo, pakaulawan mo. Anong iya man ang gisulti? To tell them the truth, to tell them the reality of their mission, to tell them the reality of their journey on this planet earth. Meaning ang Ginoo misultis tinuod. And you know what? Mao ni ang gibuhat sa AFP o PNP once they have their what they call target or mission. Pirmi gina gibutang ang babala. Be careful. Kayang inyong adtuon is a danger zone. Dali kang patyon, kaya wak kakaibaw sa terrain, sa lugar. If a certain battle occurs, dakog chance mga matay mo. Pero may bulong ka, ang mga sundalo, mga pulis, sus. Murag mubukaw lang dugo, na kusunada kaayo. Muadto bisag kabalo sila, na pwedeng di na sila makauli pagbalik. Although, ang ilang mga heads, ang ilang mga generals, ang ilang mga instructors told them the reality about the situation of that place, still ang mga army, navy, ang mga air force o kinsang nasa otoridad muadto na sa way ko kalisang o kakahadlok. Ug mausad ni ang point ni Kristo, iyang gisultian ang iyang mga tinunan nga ingani ning mga lagad sa kuwa magantos, pakaulawan, disodisuron, lutuson, bunalan, ug ang pinaka-war sa tanan, pagapatyon. Ang sundalong talawan, muresign ug kalit, muawl. What is awl? Absent without official leave. That's what they call awl. Dili lang gama. Awl, kanang absing, way pananghid. Ang uban mo, retire og sayo, tungod sa kadlok. Ang uban mo, undang ug kalit. Pero sa mga isog, they will pursue until their last breath to defend our country, Philippines. And I salute all of them for that, with regards to their bravery and faithfulness to our country, Philippines. Ug mauni ang nakita ni Kristo sa mga tinunan, although he told them the whole truth with regards to their fortune, to their destiny in serving him, still ang mga disipulo mingon, no, no problem, our master, it's okay for us to die for you, for the kingdom. Wow! Why ko kadlok? Nya kinirabang ilang gawi ang ilang kinaiya na nakod ni sa mga martyrs o mga santos nga nagpaputol og liog, gisunog uben, gipang torture, gipang lansang, gipang sunog, gipang labog sa dagat. It's okay for them to die for the glory of God. And that is what he called martyrdom. Meaning, kining mga tinunan ni Kristo nga iyang gisulti as tinuod, iyang gisulti in order to test all of them if really they were serious or not to their what he called following to our Lord Jesus Christ. Kay daganato pagsulti ang tag-unsay tinuod na mag-antos ka, magkalisod-lisod ka, briskaris man ta dayon, maluya man ta dayon, kapuyon man ta dayon, laayon man ta dayon. That's the reason why when I ask God, Lord, why I suffered in serving you? Unsa di sa na ko Ginoo? I told him oftentimes in the past years. Yung ko, Lord, kabalo ko na pa'y mas dagkog sala sa kuwa, 15 anyos ko. Nagwali na ko, nag-alagad na ko nimo, nagtudlo ko unya, grabe akong pag-antos Ginoos kung gibuhat nga pagsilbi nimo. Akong giing nang Ginoo na, kimurag nang winta ko ba? Kaya yung ko, grabing kapuya arang paita ang akong gidangatan sa kong paghalad sa kong kinabuhi nimo Ginoo. And one day God answered me. Sa moment na di na ko emosyonal, ingon sa Edsel, when I called you, wa man ko gi-promise og smooth
life. Wa man ko gi-promise og smooth trip, smooth navigation, smooth journey about your life in serving me. Di ako murag nakamatas damgo na ko ba? Murag nauhawan ko. Nakapamalandong, nakarealize na tinuod yun. Wala man sa sige salig o gipasalig na smooth sailing ang akong pagpangalagad sa iya. Tungod kay kung imong ihalad ang imong kinabuhis Ginoo, you will suffer. It's not easy. There are many oppositions, mga sufferings, mga disasters, or else persecutions that are blocking our ways in serving our Almighty God. Reason, you will accept it or not, you will like it or not, Satan intervenes, Satan blocks your way in order that you will quit. Munang, I believe on this principle, quitter never wins and winner never quits. Ang tao nga mo surrender dili mo daog, ug ang mo daog ug midaog dili gid mo surrender. Kay ang yawa way laing trabaho to block your way, to discourage you, to make you cold, pabugnawon ka, to make you dry. And that's what he called spiritual dryness, spiritual crisis in our service toward God. And if you'll ask me, do I experience like that? Yes, of course, many times. Niskapo na mga likos Ginoo. Ning layas na ko, 2005, kadi na ko ganahan, it was the darkest year of my life. I don't want to preach anymore. It was my dry year of my life. And as I grew up, nakakita ko ana na naging mga panahon nga ma-discourage ka, kapuyon ka, laayon ka, na yung mga panahon nga way lami. Sus, digid lami ang akong gidangatan sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero, na may pasalig ang Ginoo in Matthew chapter 5. Mingon mang Ginoo, bulahan kamo kung kamo bebiayog daugdaugon. Matthew 5 verse 10, upward, bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Diyos, kay may sakop sila sa paghari sa Diyos. Bulahan kamo kung bebiayon o daugdaugon sa mga tao, o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila, nini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Because of that, nakakonclude ko, and I am really a servant of God for experiencing a lot of sufferings in my service to God and to all of you. Mauni ang mga ilanan kung tinood yung kang alagad sa Ginoo, lutuson ka, pasipadan ka, bugal-bugalan ka, pakaulawan ka, tanan, ako nang na-experience, unsay wala. Name it. Kanigingo si Ebanghelyo, nga ingon si Kristo, bantay mo, dalon mo sukmanan, I was brought to the court of our church for further investigations and interrogation. I was like a criminal, a suspect of a certain crime. Pero, by the grace of God, I face everything and I know I won. Midaog ko. Tungod kay di man ko perfect, pero kabalo ko most of the things that I did. I was able to explain it in front of the panelists, in front of the lawyers of the church, sa unsay akong mga vision, mission, sa unsay akong gusto, sa unsay akong gibuhat. Maybe in our church history, if we talk about in lay category, so to speak, usa ko sa mga natagaan og opportunity na matubang sa hukmanan sa simbahan para ipresentar ang unsay akong gibuhat niining kalibutan. And because of that, nakakonclude na pugko nga ako gede siguro tinuod nga gitawag sa Ginoo. Kaysa kung unsay mong gibuhat, magdaot, magupukag, gitawag wi kag wala, kay wa mo kita sa Ginoo og yung ingon ako, Edsel, ali, pagwali. What I did, you know what? I followed only my inspiration.
and the energy that forces me every now and then to do this, like preaching, like helping you, coaching you, mentoring you. This is what I feel. Pero kanang Ginoo, nga munaog niya, magpakita gyud ako, wala ko ana. Na-feel lang na ako ang iyang mandate toward me. Lahim mangunang, ang Ginoo mo, lukso niya, niya magpakita niya mo, gisugot ka insil, nga magwali ka. Kay makakonvince kasi mga ulingon, gisugot ka, pero nga nang baseless imong inspiration, una-una mag-doubt ka, gisugot baka ko sa Ginoo or wala, or ako na bagining gusto, or kinsa ning gusto. Pero kabalo mo, tungod sa daghan, kaayong mga gitawag natog, mga timaan, signs, kung sakit pa, symptoms, sa usak ka, taong gitawag, lotuson, baby hayon, bugal-bugalan, pakaulawan, taralo sukmanan, himuon kang dautan, luiban, pakasadon, sus, tanan, nga identification diri sa usak ka, tinuod nga alagad, kibali trademark ba, if you are really the true servants of God, you will experience like this, you will suffer like that. And you know what? Maunay nagpatibay ng lakas ng loob of yours truly. I need to tell you this for the first time. Ang mga di maayong hitabo sa akong kinabuhi, it confirms, it testifies, it concludes beyond reasonable doubts that really God calls me. Why? Tungod kay ang di maayong hitabo sa iyang mga disipulo, ako sa ding giagian karon. Ako nagian. Kabalo mo sa akong mga nasinati nga di maayo, sus. It puts me downward. It dragged me downward. But you know what? Some people in our ministry came to my office, yung sa brother, and they are still with me until today. And I know God will bless them. Because of them, nabuhayan ako ng loob. Yung sila, brother, pag-ilis og tarong, ayaw pakita nga nagkagidlay ka, mukatawa ang imong mga criticizers o persecutors. Ipakita nga dili ka apektado. Ipakita nga tasno ka. Ipakita nga wa ka matarog. When I heard that, including Boss John called me and advised me many things. Ako's lang ipaminaw. Nagpadayon ko. Kaya yung mga tao nga ni-inspired sa kuwa to do that. Kaya grabe na akong kadaon tungod sa di maayong nitabo na ako. Pero kabalo mo, later on, I realize nga ang mga dili na itabo nga maayos akong pagkatao, ilhanan, timaan, nga tinuod yun ay kong gipadaan din ng kalibutana para magwali ninyo. Ibanghilyo palang karon testifies about the fortune, the future, the destiny, the status of the disciples of Christ na mag-antos sa ilang pagpangalagad. Muna kung nangalagad ka, and very smooth ang inyong pagpangalagad. Meaning, I don't know if what kind of service do you have. Ganong very smooth, very what he called calm. No. Real service to God, you know what, has many trials, persecutions, many negativities in your journey, in your ways, in the roads that you are journeying, that you are walking every day. Munang, nakapamalandong ko sa una, kato mga pagsulay nako, mga di maayong nitabo, mga persecutions, mga pagduot. Ang uban di na ba mo toong i-persecute ko? Why? Guilty sila for doing it to me, pero I forgive them already. Ang akong kasing-kasing limpyo. Mamatay man ko sa kong gilingkuran at this point of time, pero limpyo. I never hit one of them. Never. Sa una, pero karon nakamove on ako. Tungod kay nakarealize ko sa kabutang. Ang di maayong hitabo nako, it never demotes me, but promotes me. Because I am now transmitting the gospel worldwide via satellite. Because of what happens to me, I was able to have my mentoring, my tutorial, my further study of some units in theology in a very prestigious university of
the what we call seminarians or priesthood, the San Carlos Major Seminary in Cebu. Amazing. It was not a demotion for me, but it was a promotion. Another realization ako, ang mga di maayong nitabo nako, nagpailalang na tinuod kong iyang alagad. O mauni nag-ibol nako to continue until today. Nganong ako ningisir ninyo, nakarilit man ko sa bangilyo, mauni ako na sinati, mauna ikaw, nang alagad ka, kung lutuson ka, igna, thank you Lord, alagad ko nimo. O lutuson ka, kaya ka, Lord, ginong gilutos man ko, nga nang mamutana man ka, nga mauman ay trademark. Right? Kung arikas negosyong insilitso manok, ang trademark nako luto ay laging bago with tanglad. Kana, trademark na. O karitas atong panginabuhing ginagmay ang akong tatak, tabliya, kay ako ng trademark sa akong panginabuhi. Kay nako ay sentimental value na. If you remember tabliya, you can remember in cell. If you can see tangad, you can remember in cell. Trademark nako na sa panginabuhi. Pero ngano ka ha, kung mga lagad tas Ginoo, mag-antos na galita, magkalisod-lisod na galita, magkagidlay na galita, magkaguliang na galing atong pagpangalagad sa Ginoo, why we question our God for experiencing like that? No, don't tell God about your persecutions because it proves that really, ikaw, that you are really a servant. It proves that God is really calling you. It proves, it testifies, it concludes na alagad kang tinuod pag gipersecute ka. Kita, persecuton galita, lutoson ta, mag-antos ta, magkamulison galita, dali man ta kaayo panginaan ang loob. Ako gining gibalik-balik o paambit ninyo ang ako mga na-experience kay kabalo ko. I am the only one na nakasinating ingana liman mo, 15 anyos pa ko nagtudlo na. Una, grabe akong pag-antos. Ikaw kuno sa akong lugar, di ba kamangutana sa Ginoo? Ngo Lord, grabe. Sa kabataon pa na ako na nagigive up akong kinabuhi, mas dugay palagi kong nangalagad sa ubang mga pare, ng bagong graduates. Ako, 15 lang ko, 19 years na kong nagtudlo, nagwali, nangalagad, tinuod na. Gi-question akong Ginoo. Ngo Lord, nga no? Tungod kay my mind was not yet enlightened by the truth nga kanadeng mga bijang hitabo nimo kung nangalagad ka, identities na, trademarks na, ilhanan na, na ikaw gidi ay tinuod nga gitawag. Munang karon, kung nangalagad ka sa Ginoo, gipersecute ka, libakon ka, dauton ka, part of the game of life na. Ayaw kakurat. Mubon. Ikaw ay mubuumbukag sampot, matupas terminologies, mga street words. Ha? Dali magkakayong mangluod, marwag hibi-hibi, dali magkamusulinder. Ako bitaw, giingnan makususa ka alagad, undang itsel, makasasaka ka, sayop ng imong gibuat, sayop imong itudlo. Nga ang uban pong alagad, mga brother, padayon. Ikuminaw ko kisang paminaw na ko kining tingog siyawa, tingog si Ginoo. Kay kung nagpadaog pa kusuban, naulaw pag yung kus ako mga apan, niundang ko, wak ko karun. Devil is winner and I am a loser. But because I heard those voices nga mas daghan, continue itself, keep it up. That's the reason I'm here. Munang, ako kang gi-advisan at this point of time. Kung nakasinati kag di maayo, niya nangalagad ka sa Ginoo, part lagi na sa kinabuhi na to, part of the game of life, part of the service, maunay ilanan trademarks nga ikaw, tinuod yun, nga, gitawag sa Diyos sa pagpangalagad diha sa iyang parasan. Thank you for believing. Thank you for watching. Thank you for making this ministry as part of your daily journey in life. Ako magampo people na kung makasinati mo di maayos niyong pagduol sa Ginoo, pagpangalagad sa Ginoo, sawayan mo, libakon mo, katawaan mo sa iyong members pamilya, babagan mo sa members pamilya, ilanana na tinuod yung kang alagad kay naay mga kontrabida. Identities na nagitawag ka sa pagpangalagad sa iya. Ayaw ka kurat. Part na sa duwa sa pagpangalagad. Munang sa una, makurat ko karundi na. Tungod kay nagpailalang yun na.
sa akong kategory nga gitawagi ko sa Ginoo. Damor kong i-persecute, damor kong lutuson, damor kong bugal-bugalan, damor nga nituo kong gitawagi ko sa Ginoo, because mauna ang identity, trademark sa mga disipulo, sa ang pagtawag nila, mag-antos, persecuton, lisulisuron sa ilang pag-alagad sa iya. As I declare healings, miracles, blessings, prosperity, favor, surprises, enlightenment, courage, despite in spite of the persecutions, in Jesus' name, with the Holy Spirit, uban sa pag-ampos, langit nung inahan, Mama Maria. Sansaman sa anak, sa Espiritu Santo, amen. The word has been fired, let's do it. God loves you.